Gretchen and Maxi. Good morning. Ay! Good morning, Maxi. Good morning, Gretchen. Ang akong Dachshund og Labrador. Stand up! Stand up! Stand up! Okay, please. Please, mommy. Yeah. Please, mommy. So cute. Please kang mami, oh, please. Ikaw, please. Dali, dali, please. Stand up. Ako mga iro ng mga kuan, mga kulit. Ansaman imuha, ikaw. Mabilis ka ni mami, bliss. Chaching, ang Gretchen, ang akong ang Maxi nga Labrador. Ansaman na ching. Ansaman. Magpakuha ka. Magpakuha ka, ching. Magpakuha ka, ching. Oh, unyara ta ko gusting, ha? Ching. Ang Gretchen ako nga kulit. So, bye-bye, ching. Bye-bye, ching. Magsunod-sunod din na siya nako. Wow. Agay. Darang usa. Ano pa